Hey guys, welcome back. As you can see, my things are all over. Char, all over. Basta, uy, tanawa na gubot kay tanan guys. Gubot kay tanan ako ang gamit. Kay karon, this is another day na pod. This is another day nga mag-apply kog trabaho. And hopefully, makasulod na gyud kog any job nga akong gi-applyan diri sa amo ang local. Oh my gosh. So taga-Iligan ko guys, and wala pa gyud na isa katawag that is from a bank. Ang butod on bagito or nagtawag siya kagahapon, pero pagtubag na ako walay tingog na mugawas. Wala ko kabalo kung positive ba to or negative. Wala dyan ko kabalo kung sa itong matawag. Basta kay nanawag ang taga-bangko. I-applyan man po ito na ako. So karon mga apply na po tag bangko. Or maybe sa school nga. Private school nga akong maagian or sa ba. Unta makasulod na gyud ko ani guys. Kapila na ko kabulan ga standby. No? Gubot di kaya ako ang parto guys. Pasensya sa agad. So, yeah. And tabagi ko ninyo ampo nga unta. Makasulod na kong trabaho. Wala ko nawadag paglaom. Kay kabalo ko nga naay rason ang tanang pagtagad. Og samtang naay kinabuhi na adyo'y pag-asa each day. Charis. Basta guys, mga to akong chika.